haligi sa kamatuuran. Ug karon ania ang inyong mga igsuon. Malipayong Domingo kanatong tanan mga higala, mga suking tigbiminaw niya sa kita karon sa atong nga pagpanag-uban sa atong programa haligi sa kamatuoran uban sa tibok pwersa sa Catholic Faith Defender diri sa Diocese of Malaybalay. Bukid sa after kining inyong alagad Brother G.R. Indrina o sa pigas bahin Brother Billy Franco Libanti. Maayong udto diha Brother Bill. Brad, mayong sayo ang kapon. Maayong sayo sa udtohon. Aniya kamusta man ang imong adlaw karon? Okay lang Brad, at least naka-serve na ta sa atong kanang presa San Jose kanina, 5:30 itong mas, napila na itong giserbi sa kanina ba sa pagkomunyon. Okay lang Brad, antud karon niato din ni uban sa kaloy sa Ginoo, sa kapiskay sa atong panglawas, nakapil gyapon ta uban kanimo. Amen, no? Mao man nato ang mission, no? Road to Emmaus, nya kanato road to mission man, no? Road to mission. O niya ganina gikan ko sa mo Brother Bill sa parokya sa Monggita. Niya nagkipi ko, no man sa kipi largo na ko din sa city proper alang sa atong programa ligis kamatuoran. Alang sa pagpadayon, magpananghid kita sa ato ang labaw nga makagagahom, no. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalay gunog makagam nga mahan, nagadayeg nagasimba kami kanimo o Dios o nagapangayusab sa kapasayloan sa matagusan namo ka mga sala. Ginong Dios, kami nagalaom ug nagapasalamat usab sa imong presensya sa pagamagyatagon. Nagkinanglan kami Ginong Dios sa imong gugma ingon man sa imong pag-provide sa mga panginahanglan. Ilabi na usab dinhi sa Diocese of Malaybalay, ikaw magapanalangin uban sa Catholic Faith Defender ingon man sa tanan pa nga mga grupo sa mga relihiyoso. Kini usab ang haligi sa kamatuoran, ikaw magapanalangin naman og ang estasyon, no, DXD Radio Bandilo, ikaw usab magapanalangin naman. Ingon man sab Ginoo ang malukpanong simbahan ang Katoliko, ikaw usab magapanalangin naman. Ingon man sa tigdumala sa mao nga simbahan na Papa Leo XIV o sa tanang mga kabispuhan, Ilibinaso Bispo diri sa Diocese of Malaybalay, Bishop Noel Toto Pedrigo, sa ikaw magapanalangin naman sa tanang mga kaparian, sa tanang mga relihiyoso, mga laiko o sa tanang pamilya sa Katoliko, ingon man sa kabatanunan o usab among ginapangayo Ginong Dios ang intercession sa mga anghel sa mga santas o santos sa kalangitan. We venerate pray for us, ingon man sa among inan sa kanunay panabang o inhan sa kanunay panabang nga we venerate pray for us. O ang pagtugot sa Dios nga Amahan o sa gugma ni Kristo o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Buhay na migsoon, welcome sa ato ang pagpanaguban karon sa atong programa Haligis Kamatuoran at usab nga gipanimbayا ang ato ang mahal nga obispo diri sa Diocese of Malaybalay, atong gipanimbayا o gipasalamatan na Bishop Noel Toto Pedregusa, maayong pagminaw di Bishop. Happy Sunday. Happy Lord's Day. Salamat Bishop sa makununayong pagsuporta ni maong programa no haligi sa kamatuoran. Amen. Anya ato usab nga panimbaya gipasalamatan ng atong ang rektor, no, dinhi sa katedral, no, Reverend Monsignor Cirilo Sahilan. Monsignor, maayong udto din ha. Monsignor. Anya sa station manager sa DXDB Radio Bandelio, Father Jonathan, Father Chanero, maayong buntag din na Father. Hapon sa iyo sa Kaponon, Padre. Ilabi na sa atong mga kaprintihan di Father Jojo, no? Sa mga Chanero family, sa mga Capasio family, sa mga Indrina family, maayong pagpaminaw kaninyong tanan. Welcome sa programa Haligis Kamatuoran. Usab atong gipanimbayag gipasalamatan ang atong CFD Spiritual Directors diri sa Bukidnon chapter, kang Most Reverend Father Crisanto Hamo, maayong pagpaminaw Father Hamo, Father Chris. May pagpaminaw. O niya kang Father Beben, ano ba na, no? Iba na ni Father Beben. Ato agyapon nga CFD Spiritual Director. O maayong pagpaminaw Father Beben Belderol. O inabagan usab, no, kang Father Ayan Calabria. Maayong pagpaminaw Father dito sa Damilag, no? O sa tanan po daghan sila bro Bill. So may mention, may pagminaw tanan. Ang spiritual director sa CFD, no. Kaya salamat sa makununayon niyong pagsunod o pagtugot din mga programa, no. Amen. Niya usab sa atong ang CFD Diocesan President, no, si kang bro Rulik Lirigo, may pagminaw di brother. Ay hapon dia brother. Nanangid siya kaganina brother Bill nga aduna say input mo nang
Di siya maka-join sa ato karon bisan pa man sa palwigpura. At least kuan gyapon brad ang mga mission gyapon nato sa atong pagkakatoliko. Amen. So kuan brad no atong gisabutan no nga hinaton ta sa next Sunday ang pura na tanong kay pila na kahigayon nga naka-absent no. So hinaot nato nang kuan sa sunod nang mahimong pagpura. Nag-text man pod good si Tatay Birana, Brother Bill nga doon na gid siya gibati pod. Sige lang. Maayo na brad. Tabangan nato gampo sige no. Unya ato sa mga gipanimbaya ang parokya sa Buanguita no dito ko gikan may pagpaminaw labi na kang Father Guy Velondo, may pagpaminaw di Father Guy o yun ba di sa imong mga kaubanan no. O sa tanang tikminaw no, ug atong ihatag karon ang pagpanimbaya di kanimo Brother Bill. Okay brad no daghang kayong salamat ug sa tanan nga atong mga kaigsuonan nga kanunay ang sunod natong programa haligi sa kamatuoran no. Matag Domingo ni matag alas 12 paingon sa launa sa sayong kapuno no. Dinilang sa DXTV no 594 sa dial sa inyong mga radyo. So mga igsuon willing me no kung nakasabot mi kung katong tanan nga gusto labi na sa mga batanon nga gusto mo appeal o mo sunod o mo mahimong membro nini mo kapunungan sa CFD. Welcome kay mo magpakita lang mo diri kay do na may mga training sad nga among paghimuon labi na kaning mga dry run. Unya ma-install man galing mo pero at least makita na mo nga pasado na o angayan na nga mo hatag mo deliver sa paghatag sa mga doktrina, sa mga sakramento o uban pang mga pagtulunan sa simbahan no. So kaninang buntag Debrad no akong pasalamatan ng si Monsignor Loloy Sahila no kay siya man usa ang naghatag sa Santos nga misa no diya sa San Jose 5:30. So Monsignor daghang kayong salamat sa mga pagtulunan nga imong paambit ka na mo no. Tinud gina brad no nga isip kita mga alagad naman ko nag nga kinahanglan gid nga ayata mo kipi ayat daw ta mo kanang mo hatag og mga kanang tamong sa tagmisa una. Kinahanglan nga musimba gid ta kay aron makapaminaw ta sa mga pambit sa pari ug kasagaran diha man ta makuha gyud og basihanan sa ato sa ipambit kay nindot kay no tinod gyud kay ganina lang daghang kay mapagtulunan nga nakuan sa atong Monsignor na ako sang na digest gid brad nga sakto gid no nga kinahanglan musimba gid ang mga tanang alagad. Amen. I have sa mo paambit sa ilang mga kanang mga gospel, mga pamalandong. So kinahanglan nga gikan gyud sa kaparian ang atong ihatag sad sa atong mga kaigsuonan nga gusto sang makabalo sa mga pulong sa Ginoo. So akong gitimbaya na brad ang Libante family, Sangkay family, English family, Loyola family, Nantes family ug sa among mga kaubanan di nga mulumilihok sa simbahan sa San Jose. So kaninyo daghang kayong salamat sa makanunayon ninyong pag attend gyud labi na sa atong mga katungdanan sa pagtabang di sa Santos nga misa. Amen. O ako sang gitimbaya bro ang taga Quezon nato nga si Ifni brad Yunson, Brother Yunson, may pagminaw. Kinahanglan nga buhi permita diha kay no daghang kay nagkinahanglan sa atong mga kanang kinang makabalo sab sila sa atong mga pagtulunan sa simbahan. Og si Eric nga akong amigo sa nga alagad sa Quezon. Ako sang gitimbaya no, mayong siyang kaponon, mayong pagpaminaw diha no sa tanan nga taga Quezon unya. Sa Libante family po diha sa San Jose Quezon. Og siyempre bad labi na sa atong minahal nga kapika sa kinabuhi no si Arlene Casamero Libante no may pagminaw ba sa mga bata no si Princess Kevin ug si Clinton no. So hinaot nga namutanan sa kapiskay sa inyong panglawas o sa kanunay unta kung pwede musimba gid ta kay mo manay usa ra ka adlaw ang gipangay sa Ginoo no gani gihimo na usa ka oras. So hinaot nga dili gina nato pakyason kay mo manay pinaka highest form good ang kanang prayer kanang pag-attend gid sa misa kay mo magina usa magina nga ato ginuntang tulumanon o atong kabilingga o atong kuan brad mga kinahanglan mo tubag kita na nga tawag agda sa simbahan nga mohatag kita o bisag usa lang ka oras no. Gani na may uban brad no nga para sa nang uban to mga kaigsuonan nga nalagi sala nga relihiyon brad no. Taas ka ilang paghatag sa kuan sa ilang pagkuan sa Ginoo. Mensahe. Kita no usa ra taong ka oras nya usay dili pa nato na kuanan di pa kay ta ka tambungan na. So hinaton ta nga sa kanunay ato ginahibutang sa tong kasing-kasing nga importante gyud kaayo ang pag-apil sa Santos nga misa no. So kanatong tanan no mayong Happy Lord's Day o Happy Sunday o hinaot nga nata sa kanunay sa kapiskay sa atong paglawas. So balik na mo brad. Salamat kayo Brother Bill sa pagpanimbaya. And then usab atong gipanimbayan tanan cluster sa tanan parokya no.
Dagan kay na si mini-mention. May puminaw kaninong tanan mga igsoon, mga leaders, no, mga CFD leaders sa matag parokya. May pagpaminaw may igsoon. Alang sa tuang pagpadayon, ado na kita tulo ka segment, no, ang gospel segment, then ang doctrinal segment, dayon pangutana nga segment. And alang sa pangutana, pwede ka mo maka-text sa tuang number, Sir 9639-837-691. Atong turon, Sir 9639-837-691. O alang sa itong pagsugod, sa itong pagpamalandong, palihog ko, Brother Vil, pagbasa sa Sa dili Ebanghelyo. Brad, no, akong timbayaon na Brad ang magsaulog sa iyang adlaw na tahon Uy. magpuho, no, sa akong anak nga butan. Uy, happy birthday. Happy birthday. Ugma siya Advance. happy birthday Lilibit, no. Libanti Sangkay, no, ug kang Jiron nga English, no. Kanang happy birthday advance ninyo, no. Hinaot nga sa kanunay magmampuon gyud ta ug mora nay kinalan nga kung doon na tayo mga kuan sa atong kinabuhi isaligin nato sa Ginoo labi na itong kabalaka no nga atong mga pangandoy sa kinabuhi kung sa may tabo nato ugma sunod kinalan nga ato ginang isalig sa Ginoo uban sa makanuna itong pagampo ug pangaliha kaniya. Amen. Bueno brad atong basahon ang gospel karong adlaw no. Amen. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niya unong dayon ka, o Ginoo. Sa maong adlaw, duha ka sumusunod ni Hesus ang naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus, mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem. Ug naghisgot mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo, samtang nagsinultihanay sila, miduol si Hesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya miingon si Hesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo ang panagway, ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra siguro'y bisita sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila kaadlaw nga milabay. Unsang mga hitabua? Nangutana siya. Ang nahitabo kang Hesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta nga gamhanan sa pulong ug sa buhat at tubangan sa Dios ug sa tanang mga tawo. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga pangulo mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang niya siya sa krus. Naglawom unta kadto kami nga siya mao ang muluwa sa Israel. Labot pa niini ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Ug pipila sa mga babayi nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan. Apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas. Ug namalik sila nanugilon nga nakakita kuno silag panan-awon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa maong mga kauban nangadto sa lubnganan ug nakaplagan nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babayi apan wala sila makakita kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga magantos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila ug gisulti mahitungod kanila sa tibuok kasulatan. Unya sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungora duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug daw nagpasabot si Jesus nga magpadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya ug giingnan, ani lang ta mamahulay kay hapit na magabi. Busa mipadayon siya ug nagpabilin uban kanila sa ilan ng pagpanihapon. Gikuha niya ang pan ug gipanalanginan kini unya gipikas-pikas ug gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakita sila kaniya apan nahanaw siya. Ug nag-ingnanay sila, dili ba ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya ug nagpatin-aw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Ug nanindog sila dayon ug namalik sa Jerusalem, diin nakaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom nga nag-ingon,
Tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo, nagpakita siya kang Simon. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug ang pagkaila nila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Dagan ikaw, o Kristo. Salamat kaayo, Brother Bill, sa pagbasa sa Ebanghelyo. Nindot kayo ning gospel tungod. Kitang tanan nagpanaw man ta, Brother Bill. Kanibang road to Emmaus. No? Ang atong journey, nagkadaay atong mga journey bisan sa kalisod, nga mga nagkadaay nga pagsulay sa kinabuhi. Gani, giubanan kita sa Dios. Apan sad to say nga ang uban nga giubanan sa Ginoo sila masayod nga mo na dayto ang Dios. Kaya ang Dios mangitag paagi sa lahi nga paagi nga nagpaila nga siya. Gani sa Ebanghelyo nagpaila siya pinagi sa santos nga Eucharistia katong pagpikas-pikas sa panbaderbel mga sukintig paminaw. And then sa atong panaw magigsuon sa atong Kristohanong panaw usa kini kay panag-ingnan nga atong pagaisgutan ang ngalan ni Kristo. Okay, matud pa sa laing bahin ang nagahisgot sa ngalan ni Kristo bisan pa man sa duha ug sa tulo ana siya magapatiliwala. Sama sa nahitabo sa maong ebanghelyo nga ang duha ka tinun-an nagbaklay paingon 11 ka kilometro Brotherville. Agikan sa Jerusalem paingon sa Emmaus. Mao na ilang panaw. And then sa unahan gisaysay ni Jesus kung ang kamatuoran sa kasulatan kay nangutan naman si Jesus kung kinsa man ang inyong gisgutan unsa man ang inyong gipang gisgutan din mga balites mo nangutan gid si Jesus unsa ilang gisgutan kabalo na gud si Ginoo Jesus pero gusto lang nga mailhan siya ba pero wa gyapon sila miingon tumatinunan nga nagtuumi nga siya hari, nagtuumi nga siya kanang mo'y muluwas sa Israel, namatay mahinuon. Muna bitaw nga kalibutan ilang panlantaw. Munang miingon si Jesus nga, pagkabuang gayod ninyo. Wala ba kamo masayod sa balaang kasulat asa kanang sulat sa basahon ni Moises, sugod ka Moises ngadto sa tanang mga propeta, nga kinanglan nga magantos pag-ayo ang Mesiyas og mosulod sa iyang himaya. No? Anya mo kana nga gipasabot gid ni aron sila nga masayod kung kinsa si Jesus. Apan sa unahan kay wa man lagi nila masabti. Mo tong kilom-kilom na mo tong nagpasabot si Jesus nga moadto sa unahan. Apan gawiran sa mga tinunan aron nga mo join sa panihapon. Ug didto na sa pagpikas-pikas sa pan o pag-apod-apod sa pan kamata sila Brother Bill, mga sukintig piminaw, no? Nakamata sila, sayod sila nga, si Jesus da ito, ilang kauban. Katong pagpikas-pikas sa apan nawala si Jesus sa diyang nasayod sila. No? Ingon sila nga, diba daw nagdilaab ang ilahang kasing-kasing sa diyang gipasabot sila sa balaang kasulatan o kakaning sinulat ni Moses ngadto sa tanan nga mga propeta, no? Nga nagkasugot kabahin gayon sa tagna nga dunay muluwas pinaagi kang Hesukristo. Nya wa gyapon sila kasabot. Aya pa sila kasabot nagdilaab ay ang ilang kining kasing-kasing diha kauban si Kristo. Dito pa nasayod nga si Kristo daytong nagpikas-pikas sa pan. Apan mibarog sila mitindog og gibalikan nilang 11 ka kilometro. 11 ka kilometro gikan sa Emmaus pabalik dito sa Jerusalem aron pagsugilon sa maayong balita igala igsoon. Mao na nga ilang nimamat kitong 11 ka tinun-an kinawa na masudas atong panahon na. O niya uban sa mga kababayenan nga nagtuo nagsunod kang Kristo gani si Simon to adto. Og ilang gisaysay nga tinuod gayud nga nabuhi nabanhaw atong Ginoo Hesukristo. So mo kana ang mensahe gsuon nga kita mutuo sa pagkabanaw ni Kristo gani sa atong paglawig ni ini kinabuhi pagailhon ipaila kita sa Dios so maniana magsangyaw kita sa pagpaila ni Kristo sa iyahang kamaayo diri kanato mga sukintig minaw mga higala ko din ni Kristo. Brother Bill, no? Inana ang paagi sa Dios aron kita masayod nga tinuod nga aduna gid siya naagid sa permi. O niya sa presenteng panahon si Kristo anaa sa presensya sa santos nga Eucharistia katong pagpikas-pikas sa pan. O niya doon ako na experience ana Brother Bill
kanang pagpikas-pikas sa pan o niya kana bang Eucharistia ba ako magtuan na primero apan sa diha nga nangutan ako ba ako murag namak na kong Ginoo no so Lord ginamak na sa una pero nituon ako Brother Bill nga tinuod gyud ang Eucharistia kay Base sa mga milagro. milagro nga Nasulat gid sa kasaysayan. No? amen nga nabitong naibaho bitaw nga pagtilaw nako Brother Bill nga karne gid siya nga kanang tinuod siya pero sa akong panimaho lang pero gipatuo ko sa Ginoo nga tinuod gid siya You know, muna makatestify ko mga igsoon mga sukintig biminaw nga tinuod gid ang santos nga Eucharistia na si Kristo diya so mo kana akong pagmalandong Brother Bill atong ihatag kanimo. so salamat brad no sa ako sa brad no kanang nindot kay ba palitan duha mi kabuok no. Ya wala na mo laing isgutan brad ang Ginoo ra gyud. Amen. Oo. Nya kumparar bitaw kan brad puriya kwandi man ko mo ingon nga naghilabot ta brad no. Wala na kay mo kitan duha niya atong isgutan brad sa kay sultada ron ba kung kuan ba. Murag nakawala na karon brad ang paghisgot gyud sa Ginoo bitaw no. Nya brad usa kay lamang ko ni concert niya no. Makita ginato nga gababaha didto ang kuan. Nya Kamulan ha. Tinuod ba na? Happy kamulan mga igsoon. Naitabo gyud brad no kanang panagna sa Biblia no. Nagkainana na ba? So ato sang atong mga kaigsoon no, ako lang brad na experience na ko nga kung magkanunayon ta pirmi ilabi na sa kanang paghisgot nato sa pulong sa Ginoo. Murag ang mga tentasyon, mga dautan nga gimbuhaton, kanang mga dili maayo nga ikasaway sa katiliman sa ato murag layo, mahilayo ta ana brad ba? Kay tungod ang Ginoo pirmi nga nato sung nahuna nato. Unya kanang makanunayon sa tanga sa sulod sa simbahan, no? Ako na experience brad. Nga murag gaan pirmi ang atong buot. Murag tin-aw pirmi ang atong panghuna-huna. Unya pasalamat sa tabrad no kay doon natay sakramento sa pagpasiguli bitaw no brad no. Kay Umpisal. o kana usa na nga gipasalamatan gyud ako may kay Amen. magkasala magitabra na bisan saon kay do na magi kuan nga kuan sa higayon ba nga murag sugo sa higayon nga imo ginang makuan ang salaan no pero pasalamat sa ta kay dunay sakramento sa no pag kumpisal ana so mo nay kanindot sa atong simbahan so no ang usa nga nindot kay ni nga kuan no kay ang nalimbigit na ni kay kanimang usa ka sakramento nga kanang Eucharist. Pikas-pikas sa pan. Amen. Oh. So manay tagaan sa nimo karon brad no unsay gikalugan nganong dunay pagpikas-pikas sa pan nga nganong tawag na siya nga santos nga misa gyud no. Unya ang kuan sa dani brad no dunay mga panghitabo manggod nga milagro niini nga usagid nga makatuog gid no nga tinuod gid na nga lawas og dugo gid sa atong Ginoo no. Unya ang katubit ang pagkuyog nila no uban ni Jesus pagkagabi na niya ang duha ni dapit kang kuan ba wagay sila ka ila ato di ba nga Okay. ay dinira ta matulog gabi na no may taginana tatanan no kanang upin ta sa atong kasing-kasing ba Amen. mo sa atong isig kaingon kay imagine nagkangit-ngit na nakahimo pa sila ato brad no nga dinira ta ang ubang ka ato brad no ako ka pagkasagdan ka sa ato. sitwasyon na no basig dili ko makaingon nga diri sa ta pa maruguan ba tungod sa mga kuan sa karon kakulian sa atong kinabuhi ba unya klaro kayo ba nga sa unang mga panahon, doon naging mga maayo gid og mga kasing-kasing brand no. Amen. No? Dili mo ko manghilabot nga sa karon mga teknaa, karon mga panahon na kanang tinuod na brand no, doon na tanan nga dili gina mahitabo nilang mo imbitar ta ba sa atong isig ka ano. Kay kana ganing uban nga makita na ako bitaw nga kanang wa taon pobre kay mo para og sakyanan labyan na brad. Ang uban na kay mohunong man pa sa kayo kay pero dili sa ingon nato nga tanan-tanan gyud. No, marag sa atong asong kasing-kasing ba mga kapamalandong ko ba nga ngano ka ba nga kita hinon nga gusto ta ana nga gimbuhaton nga mo kasyon sila ang kuan. Yung wala nun tanang mga sakyanan ana nga masinaw kay tanan mga paabot sa balay mga pinutos sobra-sobra. No ilay kay may imagine ako ba nya. Already brad ug ang Ginoo to ba. Ba. Manay atong kuan nun ta sa mga kaigsunan sa no. Unya ang sa ako nagiyong brad no kanang kani nga kuan na lagi sakramento nga nalambigit ani. Ato nang isgutan kay usa pa brad no kanang pras nato karon. Pras nako karon minister og alagad. Kay dunay murag reaksyon sa ubang mga tao at mga kaigsunan nga anong apil man na siya sa paghatag nga balaan man kay na ang
lawas kanang lawas ni Kristo, di ba? Nya nganong 5 lang na siya gani magdadala pa siya pras na mga alagad, nya magpakomunyon ta didto. Na sa uban nga hunahuna brad oy kay kabalo na kana itong mga kaigsunan nga bulag sa pagtuong Katoliko nga wala nila to eh. So ato nang isgutan karon brad no kung pwede ar magpasabot pud nila kung kinsay nagtugot o nganong nahilambigit ta sa pag-apod-apod anang lawas ug dugo ni Kristo. Amen. So, balikan mo brad. Salamat kayo, Brother Bill, sa pagpumalendong gikan sa Ebanghelyo. And then, mudito na ta sa ang doctrinal nga segment. And then, adunay daghang kaayong sugutanan, Brother Bill, usa na tong Eucharistia. And then, ako lang isa unom ka buok. Sure. Nag-una din ang kasulatan o ang husto nga pagsabot. O ni ikaduha mao ang Eucharistia, na dili lang simbolo kundi tinuod yun nga presensya ni Kristo. Ikatalo ang misa, pulong o Eucharistia, duha siya, no? Two tables for the word and tables for the Eucharist. And then ang ikaapat nga punto diri is ang pagpakita kang Kristo dili lang emosyon kundi dili tinuod gayud. O niya ikalima mao ang simbahan nga ang komunidad nga matuuhon. O niya ang ikaunom ang misyon, no, ang tinuod nga Katoliko musangyaw. So mo ra to pagkristuhan karon, una lang ko Brother Bill, no, Okay, then atan sige, ako na si mo. And then ang unang topic diri is ang kasulatan ug ang husto nga pagsabot na matud pa sa Lucas 24:27 o niya gisugdan niya sa Moises, no, nga ang katong gisulti ni Brother Bill mga igsoon nga gisulti ni Jesus nga gikan kang Moises hangtod sa mga propeta, nagisgot gyud sa propesiya sa pagluwas. O niya ang Biblia dili para sa private interpretation lang. Si Jesus mismo naghubad, no, kato iyang gihubad sa mga duha ka tawo, duha ka tinunan. Gihubad niya pagsabot pero di gyapon masabtan apan dito nila masabti sa pagpikas-pikas na sa pan. Si Jesus mismo nagtudlo, no, sa mao nga pagtulunan, nagpasabot nga gikinahanglan ang giya sa pagtulunan. Nagigiyahan tong duha, no, ang nagiya si Kristo mismo. Suporta kani sa pagtulunan sa simbang Katoliko, no, nga ang scripture, na Holy Scripture, and then Holy Tradition, Sacred Tradition, o ang teaching of the Church, no, teaching authority, magisterium. Muna ato ang pagtulunan. Gitawag niya siya deposit of faith, no. Ang Biblia, tradition, o ang autoridad sa pagpanudlo, ang magisterium. Na dili igo nga ako ra nagpasabot Brother Bill. Kanang lando na gyoy kanang otoridad ni ana, no? Mo ni ang mga magisterium. Matod pa migsoon sa ikaduhang Pedro 1:20, walay tagna nga mahubad sa kaugalingong nga pagsabot. So meaning adunay gyoy otoridad nga mutudlo sa paghubad sa mga panagna o kining butang nga kinahanglan pa gyud nga isabton palawman. Ikaduha mao ang Eucharistia, no? Matod pa nga sa pagpikas-pikas niya sa tinapay, nabuka ang ilang mga bata o nailhan nila siya. Diya sa Lucas 24:30 ngadto sa 31 nga didto nakita gid nila ang katinuod nga si Kristo dahil ilang tong kauban sa ilang panaw. Niya kaning gitawag og the breaking of bread, no, Eucharistic act didto sa didto nila mailhan nga si Jesus day kadto ang real presence of Jesus Christ. Apan sa diyang nakita na nila ang kamaturan, nahanaw si Kristo. Pud pasabot igsoon nga kung masayod na kita sa kamatuoran, ang Dios mo hatag og freedom sa tuwa, no. O niya kung kabalo siya nga pwede na ta niya pasagdan, usay lagi kay kanang masagdan bitaw Brother Bill, makalimot na din ang tao sa Ginoo. Pero ang Dios pirmi nagapahinumdum kanato nga mobalik ngadto kaniya pinagi sa mga ebanghelyo labi na sa pagsimba sa kanunay. Ang Katolikong pagtulunan nagtudlo nga si Jesus tinuod nga ana sa Eucharistia, dili lang memorya kundi dili tinuod gayud. Tinuod gayud nga ana si Kristo diha. O niya sa Juan 6:51 nagaingon, ako mao ang buhi nga tinapay nga gikan sa langit, no, buhi nga tinapay nga gikan sa langit. Ug mao kani ang Eucharistia. O niya unang Korinto 10:16, ang tinapay nga akong kinabang gipikas-pikas gipaambit o kini mao ang lawas ni Kristo. O niya mo kana ang Eucharistia mga igsoon
nga tinuod gina nga presensya. Niya ikatulong nga punto nga ang pulong Eucharistia, no, diha gipasabot sa Lucas 24:17 nga gipasabot sa kasulatan, o niya ganing pagpikas-pikas pud sa tinapay sa Lucas 24:30. O niya punto niya na may igsoon nga mao kini, no, ang structure sa balaan nga sa banal nga misa, no. Duha na sila, liturhiya sa pulong o liturhiya sa Eucharistia. No, the table of the word and the table of the Eucharist. O niya ang misa dili lang imbento kundi dili biblical gini siya. Kaning panaw paingon sa Emmaus pakita usab ni, no, nga atong kinabuhi usa ka panaw kauban si Kristo diha sa santos nga Eucharistia. O niya sa buhat 2:42 nagpadayon sila sa pagtulunan, no, sa pagpikas-pikas sa pan. Bisan pa man kaniadto hangtod karon mo ni ang ato nga naandan. Nagitudlo ni Jesus ngadto sa mga apostoles. Ikapat ang punto mao nga pakita ni Jesus dili emotional kundi tinuod gayud. Dili ba nagdilaab man ang atong kasing-kasing matud pa dinhi sa Lucas 24:32 sa diyang nagsulti si Jesus kanato, no? Kanila katong duha ka tawo. Ang pagtuo dili lang feeling. Nagyud kay matuoran nga basihan ang atong pagtuo pinagi sa atong buhat, nagpaila nga kita adto nagyay tinuod nga pagtuo. Aniya adunay kasinatian sa atong kinasing-kasing nga pagpangalagad o adunay ka matuoran dinha sa tinud-anay nga pagpangalagad. Numalay balance ng faith and reason. Kung doon ay pagtuo, Brother Bill, mga sagiting paminaw, doon na gaway reason. Doon ay rason ang tanan. Anong gipili ka sa Dios? Anong gipili ta, Brother Bill, no? Magsangyaw. No? Niya sa Roma 10:17, nagkingon diri nga ang pagtuo gikan gayod sa pagpamati sa pulong sa Dios. So mo kana magsono nga ang atong pagtuo nagikan gayud sa pagpamati sa pulong sa Dios ug pagtuo nga sinusumbanan sa kastuhanong pagtuo. Ikalima mo ang simbahan o komunidad. May balik sila sa Jerusalem o itong gibalikan nila sila nga 12 ka apostoles ug sa mga kababayanan. So meaning ang simbahan usa ka komunidad sa matuohon katong mga babae, kababayan sa mga 12 ka apostoles, mga magtutuo man to sila igsoon. No, ang pagtuo dili individual, no, kundi kitang tanan gyud komunidad kita usa ka simbahan. No? Aniya matud pa sa Matthew 16:18 ikaw Pedro akong tukuron ang akong iglesia, no, usa ka ni ka pundasyon sa tong pagtuo nga ang simbahan nga komunidad gitukod ni Kristo. Katapusan na lang, Brother Bell, no? Okay, brother. Sa misyon ang tinuod nga Katoliko musangyaw moto nga gisangyaw sa mga duha ka tinud-an ang nahitabo dito sa dalan sa Lucas 24:35. Ang gisugilon nila ang nahitabo dito sa dalan. Ni ang tinuod nga encounter kang Kristo no atong isangyaw, evangelize, no, ang katinuod sa iya nga pagpakita diri kanato. Ang Katolikong pagtulunan nagtudlo nga gitawag kita sa pagsangyaw sa maayong balita. Matud pa dinhi sa Mateo 28:19, lakaw kamo og himuang disipulo ang tanang nasod, apil na ang tanang katawhan niini. O ang kinatibok ang mensahe may igsoon sa mga ebanghelyo karon labi na sa atong doktrinal nga paagi sa pagpasabot ang istorya sa Emmaus dili lang kasaysayan kundi dili hulagway sa atong pagtuo o atong pagpaminaw sa pulong sa Dios o pagdawat ni Kristo diya sa santos nga Eucharistia o atong isugilon sa tibuok nato nga pamilya ingon man sa tibuok kalibutan kun mahimo. So mo kana migsoon, no, salamat kay sa inyong pagpaminaw. Diha kanimo na pod, Brother Bill, ang Okay, doktrina. brad, no, katong ako nang giingon nga katong bahay na ng pagkuan lagi sa Eucharistia, no, nganong nalambigit man tang mga lino, no, so kanang ako ding kuno balikon brad no pagpahinumdum nga para sa atong katulagi si Jesus o katong duha ka tawo nga sila nag-encuentro sa pagsinultihan ay sa dalan, no. Oo. Kanang pwede pa ba na mahitabo ka na ito karong panahon na brad, no, ang pangutana? Ato pa bang ikahinagbo o istorya pa ba nato ang Ginoong Hesus, no, diya sa atong kinabuhi, diya sa dalan kung gusto nato na ganoon. So ang gitudlo sa atong mga kuan na mga kaigsoon, no, ato magyapon na karong mahimo nga kita makig-istorya, makadungog sa pulong sa Ginoo. Kay unsa may kanunay ginamention diya sa simbahan sa misa, brad, no, nga kinahanglan ang matag pamilya adunay Biblia. No, usa na di ba sulti? Oh. So hinaron ta tanan kita nga mga Katoliko, no,
doon natay Biblia sa atong panimalay. Mm. Kay diha ra man nato pirmi maistorya ug maengkwentro ang Ginoo, Amen. no? Di man na nato na pagayo. Mm. Kay kung wala ta Biblia nga atong gihuptan sa panimalay, sumala sa gipanudlo nato sa simbahan, no? Mm. So giunsa man nato pag-engkwentro, pakiistorya ang Ginoo matag adlaw, Mm. no? So wala gyud. So kinahanglan do na gitay tagsa-tagsa sa atong pamilya, do na gitay Biblia nga mabasa, no? Kung pwede matag adlaw magbasa ta. Mm. No, ato na timanan. Kay kinsa may atong di may musulti gawas kung mamina mo pirmi na mo dinhi ni Brad, kuano Amen. bahin sa pagtulunan nga among pangatag dunay mga putana ang tubagon. Kung dunay mga doktrina topic nga mahilambigit sa ebanghelyo, so amo nang hisgutan, no? So ang pangutana gud dinhi mga igsoon mogingon. Unsa man gayoy dako nga katinuan sa Eucharistia nga matuod gayod nga kini mao si Kristo sa panahon sa kongregasyon. Mm. So na gingon ninyo, usa ka higayon si Jesus mingon, wala gayod kaninyo'y mutuo kanako, gawas kon makakita kamog mga milagro. Sumala sa Juan 4:48. Mm. Una pa itudlo ni Jesus ang Eucharistia, mihimo siya og mga milagro. Di ba, Brad? Ang Amen. tubig dito sa kasal sa Kana, gihimo niya nga matuod gayud nga bino. Mm. Juan 2:1 ngadto sa 6. Ang 5 ka buok pan nga sibada ug 2 ka isda gipadaghan ni Jesus og nangabusog ang 5,000 ka mga 9:14. Mm. Unya ang mga apostoles nga nakasaksi niini wala gayud matahap Mm. og pahitabo ni Jesus nga ang pan ug bino diha sa katapusang panyapon mahimo gayud nga lawas ug dugo ni Kristo. Imagine, Brad, no, ang mga apostoles, wala gid sila natahap. Wala sila nagduduha nga sa katong milagro nga nakita ni Jesus nga sila gid maka testimony nga katot matuod gid ang tanan, no. Mm. Apan ang dako nga argumento sa Dios sa pagmatuod sa Eucharistia mao ang mga milagro nga nahitabo. Sumo to, Brad, nga mao na kung giyon sa imong ganina bitaw sa imong kuan nga doon na mga milagro makatuod kita, no. Amen. Usa nini mao nang giingon dinhi. Sa tuig 1822, usa ka pare si Padre Noelis sa usa ka simbahang Katoliko nga mao'y simbahan sa mga sakop sa kongregasyon nga relihiyosa nga gitawag og Lides o Blorito, miduaw sa simbahan aron sa paghimo sa benediksyon kung pagpagawa sa Eucharistia aron masimba sa mga tao. Sa diha nga gibutang niya ang usya sa ostinsurium, ang butangan sa usya sa diha nga milapyog na siya sa insensaryo sa paghalad sa og insinso, wala niya kini matiwas kay maoy iyang nakita ang dakong ostya sulod sa butanganan niini ang hulagway gayud ni Jesus. Gikan sa ulo hangtod sa abaga. Gitawag sa pari ang server kung may nakita ba siya. Ang server motubag nga nakita si Jesus. O gipatawag usab sa pari ang labaw sa mga madre didto o kini mahinangpon nga misugid sa sama nga nakita sa pari. Ug ang nakita nila nga nagdagway ni Jesus buhi kay kini naglihok man. Ug ang mga tao usab sa didto sa simbahan mimatuod ngadto sa pari sa ilang nakita. So usa sa mga pagmatuod nga tinuod yun kining kuan ni Kristo, no? Kaya nakita magid nila, no? Kunya ikaduha, sa tuig 1370 AD, may mga Hudiyo nga nagpuyo sa Brussels, Belgium. Kinsa wala mutuo sa santos nga misa ug sa Eucharistia. Nagsugo sila sa pagkawat sa siburium ang butanganan sa ostya. Nahitabo kini sa Biyernes Santo sa Abril 4, 1370. Gihuwad nila ang ostya sa lamisa ug namulong sila sa pagpasipala. Og nagdungan sila sa pagtampok nini sa ilang punyal. Kalit misidlit ang dugo. Nangalisang sila og ang uban nangatumba sa tumang kahadlok. Ang maong mga Hudiyo mimando sa usa ka bag-o nga nakabig nga gingalan og si Catherine. Aron dadon ang katong laging kuan, Brad, no, dalon ang kuan nga kato nahitabo gyud nga tinuod, no. So daghan pa kay ang mga panghitabo na ni Brad, no, nga gisulat gyud aron sa pagmatuod nga kani aron magtuod gyud nga ang kuan tinuod gyud ni siya nga mga panghitabo. Amen. No. Unya
ang kaning kita karon nga mutabang man tao pag apod-apod sa kuan brad no kay do na sa imong tanaan niyo atong aromasayran sa uban itong mga kauban no. Ang pagkutlo sa konsilyo sa Trento dili kana sayop. Apan ipahiluna nato ang gitawag og qualification kung unsay dugma nga dili gayud mausab. Ang mga pagtulunan nga ang pari lamang ang makahimo sa pagkonsagrar sa pan ug bino aron mahimo nga lawas ug dugo sa atong Ginoo, dugma. Dugma kana no. The power of consecration resides in validly consecrated priest only. So ang DPD, so Fundamental of Catholic Dogma, page 397. So ang pari ra gid ang makahimo ana brad. Dili na kiligwad kadto sa nga ato mga kaigsunan nga bulag sa pagtuong Katoliko, dili na pwede sa ila no. Ang gahom sa pagkonsagrar nga balido gayud ana sa pari lamang no? Wala sa mga pastor pastor man taw sa itong pari pero man nato nga kanang pastor Espanyol lang nga pinulungan na pari na sa kuno DPD gayud gani dugma na di na mausab sa bisan unsa nga konsilyo. Ang mikonsagrar sa pan ug bino mao ang pari lamang. Moral Theology by Father Herbert John, pahina 349. Apan ang ministro sa pagpakalawat dili kay pari lamang. So na brad no murag dinhi na ta na kasakayan nino. Una pa sa konsilyo sa Trento, ang konsilyo sa Nicaea 325 AD nasulat sa Council of Nice Canon 18 grants to deacons the power of bringing Holy Communion but expressly denies them the power of consecration. Dili lagi ta pwede nga kuan pare mag-consecrate ba no. Fundamental of the Catholic Dogma page 398. Busa dili tinod ang ministro sa pagpakalawat ang pari lamang. So dili tinod no. Pwede ta mga kuan brad no. O gidasunan kini sa maong basahon. Ang kasagarang ministro sa Eucharistia mao ang pari. Apan ang dili kasagarang ministro mao ang diakono. Ubos sa pagtugot sa labaw sa kura paroko sa mabugat nga hinungdan. Fundamental of Catholic Dogma page 398. Ang usa ka diakono dili pari. Busa dili kay ang pari lamang ang ministro sa pagpakalawat. Ug aniya usab ang giingon sa libro Moral Theology nga nasulat sa tuig 1954. Una pa sa ikaduhang Konsilyo Vatikano. In extreme necessity, however, even a layman may administer communion to others or to himself if this can be done without scandal. Moral Theology by Father Herbert John, page 350. So, muna, Brad, ang kuan. So, balikan mo, Brad, no? At least nabasa na to ang uban nga kuan. Dagan pa ni, pero diyan lang sa kutob. Sige, salamat kaayo Brother Bill sa pagpasabot bahin sa doktrinal no, bahin sa kaniang milagro no sa kanaang Eucharistia. And then sa katapusan adto na po kita nabilin gamay alang sa pangutana. Apan kini nga puntana kay mabuo nila nga tong oras. Pangutana pamalandong ni Brother Bill kana sila na ang mutubag ani. Matud pa diri igsuon nakasinati baka sa nga duol ra si Jesus pero wala nimo mailhi no. Doon na sila kasi ini no mga sugid pamalandong may igsuon. Aniya sa katapusan din basin karon sama sa mga disipulo nga nagpaingon sa Emmaus. Naglakaw kabang naglibog. Pero hinumdumi nag-uban si Jesus bisan wala pa nimo siya mailhi. So, buhay ni Migson, salamat kayo sa inyo nga pagpaminaw. Sa ngalan ng lamang sa atong ang istasyon, DXDB Radio Bandelio, sa ngalan sa atong ang station manager, Father Jojo Sanero. Salamat kayo, Father Jojo. O sa ngalan sa atong obispo dito sa Diocese of Malaybalay, Bishop Noel Toto Pedrigusa, salamat kayo, Bishop. O sa tibok persa sa Catholic Faith Defender dito sa Diocese of Malaybalay, kining inyong alagad, Brother J.R. Indrina. Si Brad Bilil Franco Levante. Kaninyo magaingaw dengan salamat dalay ko ng Dios sinundumi adunay panultihon nga nagaingon kinahanglan magbasa ang kitang mga Katoliko magbasa sa Biblia aron masayod sa atong pagtuo. Salamat dalay ko ng Dios. Amen. Salan samahan sana ko sa Espiritu Santo. Amen.